Akong inday, tanawan ninyo. Inani kabutan. Wow, Kon pa. Buutan guys siya. Ato sang limpyuhan. Enggak ha? Cleanliness is the best. Panawa ka? Ang para kuan. Muna. Ninot kayo sudungon guys ay ang imong anak ko nga may na kayo mo kuan, may na kayo limpyo. Usa purting lipayas mga ginikanan ani guys. Ulit. Na ang imong mga anak magkamaon na gyud. Pagkuha dito, ano eh? Gusto na ni, gusto na ni. Ito.